Ang kinabuhi sa tao, usahay nagtuyok sa sapi. Kung wala kay sapi, basura ka sa kalibutan. Kay walay muhatag ni mong sapi, bisan pagbalihon nimo ang kalibutan, ang sapi maoy mo palihok sa imong palibot. Dili ka makapalit og imong gustong kaunon kung wala kay sapi. Dili pud ka duulon sa mga taong nawong rag sapi. Ang sapi usahay makaguba sa imuhang mga higala or imong kapamilya. Pero kung na kay sapi, ilado ka sa tanang taong nakapalibot nimo. Kung ikaw asinsado sa sapi, daghang taong moangko nimo nga kaila, kadugo kanila. Pero kung wala kay sapi, tanang maot nga colors sa nakapalibot nimo, mugawas, mura kag inaapi. Maong ikaw, ayaw kalimti imohang kaugalingon sa pagtabi nga makaipon ka. Para na kay sapi. Ayaw puro waldas og sapi, kay kung ikaw mawadaan og sapi, imuha ra pud kaugalingong makaluluoy, kay walay laing taong mohatag nimo og sapi. So amping, God bless you.